Mas nagay ilaw na rason guys. Hindi lang pwede kuan. Confidential. Hi guys, majong hapon guys, nasgiyan guys, nauli na dyan si Jonjon. Excited na siya mutanaw sa sud si Jang order nga ningabot kanina. Excited na may mutanaw sa Jang order. Ito na yung Abriya nabanta na ni Papa ganina. Puro ni sinipang sa Shopee pa yun. Yan, kumpari. Ingon mo kaki. Muro mo lagi nagpangpari. Dili, oy. Okay naman nga ng color. Mura lagi kang usod seminaryo na. Isa ko nang isukod. Muro pare ba na, Adrio? Uso manggod na ron. Ano, mga pulo-pulo nga. Mga nay, mga design-design. Oso. Anong ito? Tawan ng Papa gaya. Puro man tanang ablihan. Kasabang mama, gadi ko na ablihan. Hindi mo mga blihan nga di man imo. Tanawa itong des niya, ako'y nakasabaan. Asa ka no, Gay? Kuya, dani puluhan ano yung ani ni. Asa seminaryo? Ano yung ani ni Didi? Nindot tinuon. Di na nindot. Yung yung style niya ba dili kwilyo nga mapiko. Di, pwede ko. Nindot ng tila kay wa init. Dili na pampare, be. Isarap pa yung Janggi. Order. Mul kayo ito awa gud dalo si pang 200 ka pinagipulo pa nga down to down bagyod nga ingani pug style ang tila ba. 200 pug kapin Singot na nagipilit na. Di oy, nindot nun na kay Hindi mo presko. pilit na kay kuan mo na. Mura magsida. Yun naman ko stand to sa pog magsot tuwing ani. Nindot gay. Order na pagkaglaing color. Wala ko magdit ta pa karon. Di mo na magabawon magibero mo. Order na paglaing color. Order. Unsa dito rani? Nindot. Awa, nindot. Mura mong gumo mong gud ni usuron. Kuso bito ni nga na mga pulong anay mga style. Hindi Pampare maguna. hindi kita. Ignorante ka, so pare nga na. Malilimutan. Kato ang gayangan kay nga mura color maroon. Si Maron. Nagi-black yung tangin nga sa mutog pare, murag si Mirek. Puti na lang nga next time drio. Murag ikutog na seminaryo gyud. Di na yung pulo katong street ba pang nga next style nga why bulsa diri ba plain ra tang pang simba. Din mga polo shirt nga plain ba, mga polo shirt nga katong black na polo shirt nga plain, mga brown nga plain tanan, khaki. Kada sweldo order ka. So kada sweet. Pero si Mana. Nindo trabaho siya ba? Labi ni Ma. Pang simba ba? Kugma, mula bang kugma. Kanang puti yung tanong para mas mga suot. Adyaw ng puti. Adyaw ng puti, malawoy yung tao mo stigla ba? Kusag Pampare mo na. wala na magano. Kung ganahan nagkwatong mga insinso ba? Kumpari gitu. Di oy. Pari. Adyo kayo nagdinani mo yung suoton. Order ka, dadi mo suoton. Ginindutan raman ko, wa man ko ningon nga suoton. Di wa na order og Shopee. Order na mag-Shopee dadi mo suoton. Order ka kanang lain na pag-style. Ni dagang style lagi. Ang atong problema ron sa nang style ko puita kwarta. Nagsweldo. Mayroon natin ng sweldo. Sorry. Ako ta siyang gunitan si pangit kay mugot kay nagtanaw na ako labing-labingon. Ha? Ay kuto-kuto. Tanaw, na yung kang order og Shopee, naglain na kuto-kuto. Lagay ko sa kapas ng tubig, be. Adyo lagi si order kay si Papa maglain na kuto-kuto, gikabuhi. Mga bagay ni mga outfit ako Christmas party. Oo, ana. Mga ni outfit ko. Ito pulo pa. Mura gyapon ng presyo. Ay kwan pa. Mura gyapon ng presyo to si Lagay sa tubig, be. Isa mo tagabuhi di Papa. Adyo lagi saba kayo kabuhis Papa. Oh, tingnan mo, nag-white flower na. Kuya, wa sa pulo by kay uncommon kayo. Nindot gay color. Nagana si Mana na pud ko no patay pa. Ay, nag-sit mo ko kay gikan pamanggod ko ng kwan guys, nag-edit. Mo to guys, sa order ni Giyan ganiha nga gusto nga barihan ni Junjun, na Junjun nang gikabuhi. Ngano ka nang siya gikabuhi, di sa ka nang siya gikan. Kalitugulan kanina. Dili sa tila murag ka nang si down ba? Init ba dani? Initon man idong may pag-t-shirt na lang. Initon man nga panakton dong. Ano mo hindi taga na magurder siya na kiya man punaon good. Standing pa kalar.
usos mga kuan Muna mo. sa mga batan. Mga batanon. Luto ka ngay sa panagton niya. Dili kwan magunaya. Yung mga sina to mga barong ba nung sirado kay diri ni mga Luton, may nindot luton. Ikaw laki mong mga outfit manggod kay murag panahon pa ni kupong-kupong. Yung mga outfit katumang mga ay dili pa. Orderon pa kay kanang katong kuan ba. Jagger. Dili murag sila kung style pero lahi bitaw katong pareha sa inatag nga umita nga katong di kuan ra. Di karte ra gawak. Oo, di ganito. May gray na apoy murag kaki. Ang sa nindot color na na Paris, gray. Mura. Order. Hindi ka siya. Nindot nito. Wala gunit yan no. Magpagapo na ginasir. Padong naman na magminyo. Dito nito ko. Ma, padong na ko na sige yan magminjo, ma. Oh. Ay, yung istorya. Di na daw sa magtarang og eskwela Ay, kay na yung pa istorya. magminjo. Huwag pa na mo magyaw-yaw. Sabakin na siya. Ay nga niya, ang gigani mo ba nga, kuan ba pa o? Paita ba mo pag-abot nagnauna na pag order. Ingani, Kita man boy. puro. Kita man boy. Kabuhion na na yan yung kalaki oy. Ha? Si ha. Sige, order gi. Ako'y bala. May bahala. Hmm. Ikaw lagi bahala niya. Ikaw Awa. man pumingon ako bay bayri sa. Ingani Wala ba? pa mo kana may nindot. Kana gi may nindot gi. Nindot pa color. Order na pa. 260 raman dito o. Order. Yun naman. Yun naman. Patay. Kaning light green pa. Katong ganina nga color. Or Kinindot. black kaya. Kasi nabot ng mga mag-ina tuktukon Ano ko tong na black? yung Navy blue. Napoy puti. Sakto na lagi kayo nako ang large ron. Luwag pa ka ni ang large. turo na yun ang bati ng Medium. Ang medium may fit na Bati nako. kayo. Kana murag dry fit na ko. Ang medium. Ang large mo ako extra large na karon. Black na lang pa. Kaya ako black na pulo nga plain. murag na nagyapon. Dili. Like style. Di butonis man siya. Pero nga ni ba? Ang butonis kay kanang Nay sarado. Di na siya. Murag country. Sige, order. Nga ni. Oh, tanawa. Good na oh. Kana, kanindot. Buy now. Ala, buy now. Nangurog na siya. Nangurog na siya. Mahal to, wala man ko'y butcher pa. 360 man. Ang katong pantalon. Katong puluha. Sagdi naman. Pabuta sa ni butcher. Ha? Aron dugay pa makabayan. Di makabutcher na di ba na pa sa. Dili, dugay pa ni. Ano? Ako lang sa orderon, slacks. Kaya slacks, barato ron. Di pa, muni akong pamagi sa pagsuportan ako ni mo pa. Para ganado ka mabiyahe ka nadlo ba? Ayos mong go. Para ganado ka mabiyahe ka nadlo ba? Kaya naman kayo naon. Kada si mana langay lang buwan. Siyempre, kada adlaw man ni mo tiguman. Kada naman, ganado yung kanong biyahe ba? Kusa lang. O gani, slacks sa pa di sa kumugod na tong pulo. Katong polo, ugma na. Ugma na tong polo. Ah, kung gi-order pa o. Tag-1 pa, tag-190. Dito ganay ko napalit pa kay sale. Kuan pa. Sa kung 190 pa, naka-order na ko ka ng class A nga casio nga rilo nga pang sports itumba. Nga magkasyo nga rilo. Order pa na ko. Then butangan na ko sa. Kumina pa kay napa ko na si order nga Dili rilo. yung gipang yaw-yaw gud. Gani, na-order na na ko pambayad ani. Ay nga problema kay ako ani problema na ko pambayad ani. Kani ba nag-order ko nga ni nga sis mo nga anti-rad ba nga circle. Order. Na-order na gina ko 190 gani dagana oh. Ang 190 upat ka item. Sale man gusto sa Shopee nga nagsamin din. Sa amin nga anti-rad ba pero circle. sa amin. Nga ni nga bagbo nga na si kuan. Kabuka tagpila tag G's ra. Dini mordiron. Tanawa gud nga ni nga anti-rad pa oh. Naritag Jess. Oh. Pila na? 36 ra. Sa Shopee Yeah. lagi. Pag sale man oy 36 ra ni. Basi ni gabutan na kuan O na. din. Ang nag-scroll ko na ako silang shop. Nakita kong kalo. Awa. Ingani yung color ba o plain siya. Ingani ba o gray. Kabo kapila ni. 35. Yung gi-order na. Oh, 35 din awa agrilo o. Nga akong gi-order nga. Asa? Yes, Basi nagbuta na mura nagduaan. Kay tag Jess ra, usa pa Ingana tag ba Jess. o? Ingani o, nga black ba? Kailan pa sa Quiapo lang mabaligya? Kabo kapila ni pa.
34 ra. Akong gitanawang ila, kuan nindot man sila mga view, ang mga item dito sa mga may tinidot magud. Minute mag-shopping basta sale, awak pila ra kung pero na ni 190 ra. Gano'n saan na nag-sale? Pag G's, pag Wala ka maingon lagi, ako wala. Inang dito tika. Karon daw ka ningon ya. A few moments later. Saan mong gida? Kamote. Hi guys, medyo buntag ni yung tanan guys. Ako na po rin si Jinverse. Welcome back sa muang vlog. Karon guys, naudari kalingkod-lingkod. Si Junjun, isa dyan na siya ka ng kuhan, biyahe. Da, nauli na. Hey guys. Good morning. Nagatod siya kuhan guys, kamuti. Diyan na pang gida nga kamuti kay puti o kanang kuhan, panit. Kuhan ni siya guys. Violet. Violet ni siya nga kamuti na may tanong nga kamuti nga ni sa una. Na violet. Bawala makagtamis ni at alaman ning kuno nun dya kaya ning adengagan kay ang mga isnak ni mama. Pang isnak-isnak na laman na sus sa una mo gadyo na mo nga kanon among ipamaw paniuto panyapon karon isnak-isnak na laman. Na si Junjun guys malakaw na siya balik. Mutubag rakos ka nang enjoyang mga message sa kwan guys messenger nga nung hanggi off ang comment section dito sa kananayang upload gahapon. Mamanggihapon ko mahimo sa enjoyang mga opinion. Magyapon ko mahimo guys ug sa may enjoyang mga comment, enjoyang mga opinion diyan, enjoyang gipang istorya. Lahi magang bana, lahi padagbana ni Ate Ruby. Adyo lagi mo kanang kumpara-kumpara kay di parehas. Tanan og kanang naay batasan di parehas tanan og batasan nagatuan mga bana lahi-lahi di ba yung bana lahi batasan sang bana mo nga jo mo kanang nay kumpara-kumpara. Pasalamat na naman po ko sa inyohang mga comment ug sa inyohang i-comment manato pugos ning tawo ug di mo wa tay mahimo mo nga jo ko ninyo ikumpara sa bana ni Ate Ruby. Mura to guys na may kunin pasensya kay bisag kamo na sang sitwasyon kung di mo sultan sa imuhang bana ug anak unja mulugos mo ug kanang larga murag way lami di ba hawat ka adyo daghan nga mobiyahe ka nga naay nabilin dani nga way gusto nga mobiyahe ka mao to guys nga di ra ang mingawon si ang rason ngano di ko palargahon ug kanang Manila napay lam nga rason guys nga kami ray nakaibaw nga di pwede na istorya ninyo naganiningan dito nga wala man kuno na gitarong ug kananay pasabot kay kasi gusto ra kuno pod na nga di ko makatabang ni Terry way igsoon guys nga di gustong makatabang nang bisag ang sakita kadto sang dagan hot sang daghan nga di ko makangadto ug kananay Manila mo nang mas gipili na nga mosabot guys kay bona na Terry og si Ali og unsay rason nganong di ko palargahan ni Junjun og kuan guys Manila mo nang nakasabot ra na sila di ko makangadto kuan guys Manila mo nang kamo kay mo mo kay baw kun sa rason nilalaman po mo magpalabi o kananay istorya nga magkumpara na mo sa laing bana mga dyan na lamang po ninyo kuan guys sorry kaya saan man gadjud nga di man gadjud ko kananay tugtan bahalag naingan mo kun sa inyong mga istorya diha nga di ko makatabang nga na bahala na mo guys dawatan na guys kung sa inyong mga istorya about sa kananayang bana nga ingana tao ra malagita guys di malagita perpekto o may perpektong tao danis kalibutan bahala na mo guys kung sa inyong mga masulti minjon bahalag may nga na mong sulpes sa padiha ngiladog kananay batasan wala may mahimo guys ug mo na inyong mga comment kay total ako ra ug ang bana rin nakaibaw ug kanang isa siya bahala na mo guys dawatan na mo kung sa nang inyong mga comment o kana Junjun nakaibaw na siya sa kananay sitwasyon kaibaw ang mga igsoon ug unsa na siya ka supportive nga pagkabana na lamang gajirason guys nganong di ko ni siya kalakon buhol pa hinuuna to aning uli na ko kung sa inyong panglantaw kung sa na sinjong nahuna narana ninyo wala may kuan wa mi mahimo kay injo man pud na guys mag-greet sa ko happy birthday ni Ate Julie happy birthday. Mahinaot ko nga daghan pang birthday mabot sa imong kinabuhi unsa hatagan ng takag maadyo panglawas sa Ginoo kami hinja magamping ka sa kanunay God bless hinja guys nanadyon guys ug sigiyan Gym na sad mi guys. wala ko na pud sila kay mag-gym na pud
pod sila magpa kuan matso. Unja. Marato guys, may naot ko nga injo ming masabtan ninyo si kananay Junjun guys, makasabot mo sa kanan amang ang sitwasyon. Yan pwede mo sugot. Nga to jang mamag Manila. Hindi ka mo sugot matog Manila imong mama. Joke, layo. Uy, maglabas akong pulo. Kaya ba ko, kasabot ko, pamilya ko na, pero lain-lain man tagkuan. Mo man ako ang kuan. Bahala ginon niya ko kuan ay makasarili. Tanggap ko yan, tao lang yun. Tantanan tao na ang kita kuan sa ipanan. Inyo po na. Nagay mas nagay ilaw na rason guys. Di lang pwede kuan. Confidential. Tanan man jung bagay guys na inungdan nganong di jud pwede. Nga guys may naot ko nga makasabot mo, masabtan mi ninyo nga nganong ingani nganong di ko makalakaw kananay Manila kay dapat isa ka bata. Nganong di ka masugot man tong Manila. Ayaw. Ayaw. Gusto ayaw. Tanan kuan okay ra. Dapat makasabot po. Dapat li tanan okay ra. Tapos tayo kung kuan oy. Mga amlan tao sa kumpiro. Di murot na tumurot. Naglakaw na sila guys. May sami guys. Tapos di na yan. Learn na tiyo. Jamara to guys. Kita-kita na po ta sa sunod ng vlog. Bye-bye. God bless ninyong tanan. Salamat sa pagtanaw per me.